ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, karong Domingguha gisaulog sa atong simbahan ang Corpus Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo. Pahinomdom ni nato nga kita kanunay gyud nga mukaon sa lawas ug dugo ni Kristo dinhi sa Eucharistia, ug maosad unta ni ang atong isipon nga kusog ug makapahimo natong lig-on kanunay batok sa mga tentasyon sa kalibutan. Busa iampo nato ang atong katawhan sa tibok kalibutan nga magkahiusa ta sa pagpangita ug sa pagkaon kanunay sa lawas ug dugo ni Kristo, ug ang atong mga leaders kanunay unta sang mupakaon sa mga kabos sa mga Kristohanong grasya nga ilang gikinahanglan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpadayon ug suporta sa ato mga slots. Karon apatay si Tio hatagan unta sila sa Ginoo sa kalanon sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Hesukristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit dinhi niining katinglahang sakramento. Itugot nga ngamuyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Si Melquisedec nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios, nagdalagpan og bino ug gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melquisedec. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melquisedec. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod himuon ko ang imong mga kaaway, nga tumbanan sa imong mga tiil. Ang sentro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo gikan sa Sion. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melquisedec. Imo ang harianong gahom, sa adlaw sa imong pagkatao diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pa ang kabugason sama sa yamog, gianak ko ikaw. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melquisedec. Ang Ginoo nanumpa, ug dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melquisedec.
Melchizedek. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulun-an nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Hesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Hesus ang napulog duha ka tinun-an og miingon, paadtua ang mga tao sa kasikbit nga mga balangay og kaumahan aron mangitag pagkaon og abutanan kay hilit kining dapita. Apan miingon si Hesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Dito may mga 5,000 ka tawo. Unya miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tao og papundo ka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinun-an o gipalingkod silang tanan. Mikuha si Hesus sa 5 ka pan og sa 2 ka isda og miyahat siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya ang pan o gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon og nangabusog silang tanan og human niini nakahipos ang mga tinun-an og napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.
kining pagkaon mao gini ang sentro sa atong kinabuhi. Basta kaon na gani ang atong pangitaon, ang tugbang gid ana mao ang kinabuhi. Mao nang manginabuhi ta para naatay makaon. Pero ang tinuod gid ang pagkaon dili nang pagkaon nga para laslawas. Ang pagkaon gyud nga tinud-anay mao ang pagkaon nga makabuhi sa atong kalag, kanang maghatag og kinabuhing way katapusan. Mao na diri sa atong unang pagbasa ang gihisgutan ang pari nga si Melkisedek. Nganuman si Melkisedek way sinugdanan og way katapusan nga makita, wa siya'y ginikanan, wa sad hibaw diin siya padulong pagkahuman. Pero diha na siya pag-abot na ni Abraham, gani iyang gipanalanginan si Abraham, kinabuhi na nga way katapusan. Nya diri sa atong tubag sa Salmo, gisgutan ang pari nga mao si Hesus nga kaliwat sa laray ni Melkisedek. Pasabot ang pagkapari di ay mao day nay tinuod nga maghatag og kinabuhing way katapusan. Nya kining pagkapari o kining Eucharistia diin atong dawaton si Kristo sa lawas og dugo, kuan sa ni sila sumpay kay ang makapahimo ni Kristo nga buhi panahon sa santos nga Eucharistia mao man ang pari. Nya kita sa mga Katoliko, ang atong bunyag naghatag sa nato pag-ambit sa pagkapari ni Hesus. So kung atong i-connect sa Ebanghelyo, si Hesus mao'y pari, iyang gihimo ang pan ug ang isda nga ang 5 ka pan ug 2 ka isda nga makabusog sa tanang tao, pero nigamit siya og mga apostoles. Humanyag pikas iyang gihatag sa mga tinun-an nga ilang gidistribute ngadto sa katawhan. Muna kami sang mga pari sama nako nahimo sad kong kaliwat ni Melkisedek, niambit ko sa pagkaway katapusan, way sinugdanan sa pagkapari ni Kristo, ug mao ni ang makabusog sa kalibutan. Ang gigutom nga kalibutan mabusog pinaagi ni ining maong pan, nining maong pagkaon nga ihatag ni Kristo. Kining Eucharistia mao ni siya ang simbolo sa pan. Pero sama sad sa mga apostoles, pag abot na gid silang kinabuhi, sila mismo nahimo sang pagkaon ngadto sa uban, o giunsa man nila pagpakaon ang mga tao sa dihang wa na si Kristo. Ilang gipuy-an ang ilang kinabuhi isip mga pari. Di ba ang pari mangitig pakalawat, no? Nalantay Eucharistic lay ministers nga mutabang-tabang, pero tungod na sa pari nga mi hatag nilag authority. So ang pari gitig pakaon. So kining pagpakaon trabaho ni pari. Kamong mga inahan nga ni aron dinhi, mipakaon ba mo sa inyong mga anak? Mipakaon mo? Kana pari mo. Ang amahan, mipakaon ba sa mga anak? Kana pari sagka. Unya unsaon man kung ang atong mga leaders sama sa atong mga politicians dili na mo pakaon sa mga kabos, di na sila pari nga laray ni Melkisedek, pari na sila yawa. Mao na nailisod mahimutang pari sa yawa. Nilingay mong tupad. Nakinsa man kang pari ron, pari ka ni Hesus o pari siyawa. Nana. Nindot kay na siya kay makacheck ta. Mao bitaw nga ang pari doon na siya duha ka functions nga akong isigig tudlo. Og unsa may function sa pari or functions, kana yung double A, ampo ug antos. Ang ampo kining mga pangadjion, kining misa
nya inig-translate ni ini adto na nis pag-antos ug unsa may antosono nato ang pag-alagad sa atong isig katao, ang pagpakaon. Alagad pagpakaon nila og pagkaon nga langit nun og pagkaon nga lawas nun, kana ihatag ina nato. Unsa maroy gikinahanglan sa atong parokya? Unsa man? Slot. Nya kamo sang naay slot, inyong pakanon ang parokya, namo ikapalit og slot. Atong si Tio para tukod atog balay kay kuwangan pamtag balay. O sige patarog koan. Hatag katong slot nato sa miaging pista. Bahala nagwa to mahurot. Basta wa na to. Close na to. Pero karon ato si Tio O inana. Sige lang yapon taghatag haron ma-exercise ang pagkapari. Kanang inyong silingan nga gigutom, kanang inyong silingan nga way balay, og inyo nang butangag balay, takuran ninyo arang-arang nga balay, nya inyong pakanon, na-exercise ang pagkapari. Nya diha ka mag-antos. Nga naman, ang atong kwarta, ang atong bahandi, mahurot-hurot magina kung ato yung tabangan ang tanan nga mga gigutom. Sama din sa atong misa, ang Eucharistia, ang atong hostiyas, mahurot gina tungod kay naay daghang mukaon kuyog nato. Pero ay kabalaka, ang Ginoo say mohatag ana og bendisyon aron di ta mahutdan. Og giunsa man ni Kristo ang ilang pagpakaospan og isda, dunay sobra nga 12 kabukag. Maunay buhat sa Ginoo. Maunay kahibulungan nga buhat sa Ginoo. O kung nakasintro ta diha og nagbuhat ta, wala na tayong hahanapin pa. Mahimo sa tang lawas og dugo ni Kristo ngadto sa uban. Tawgo na sa tag Corpus Christi. Kaya nga naman, nahimo sa tang pagkaon, nahimo tang pari ngadto sa atong isig katao. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang naghatag kanato sa makabuhi nga pagkaon. Malaumon kita nga moingon kaniya, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang katawhan sa Dios nga na nag-ambit sa usakapan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo pinaagi sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang miambit na ining Eucharistikanhong kasaulugan, mainitong mga tungdanan sa mga kabus ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon ug pakitaag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo.
Amahan, patalingogi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa tumagiplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingogi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o finansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingogi kami. Nga ang mga nangamatay natong kaigsuunan, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingogi kami. O Dios nga naluoy kanamo kanunay, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa o kalinaw nga sa katingalahang paagi
maoy gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon samtang mipahiluna siya diha sa kananan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga way buling nga kordero, gasa nga takos madawat nga magadaig kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Din hinining dako nga sakramento imong gimatuto ang imong katawhan, gipatubo mo siya diha sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug maduktong sa usa ka gugma. Busa nagaduol kami niining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug motubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadios nga gialagara nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diosnon nga kalig-on, divine strength. Ang ato lang buhaton magsigi gitagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo ug mahimo sa taontang mga pari ngadto sa uban pinaagi sa atong pulong ug sa atong pag-alagad sa mga kabus. Padayon mo mga igsoon sa pagsunod aning atong YouTube channel, Patriciano Ubod. Padayon lang gid mo view, like, share, subscribe para sa mga bag-o aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga pamalandong ug sa atong misa niya makahatag sa nigamayng income sa ato dinhing parokya para sa atong charitable expenses. Unya makalikay pod ni nato sa mga scammers nga usahay mo biktima sa atong mga donors. So sunda gyud ang atong official nga mga information nga atong gipakita dinhi. Unya sa ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya kining atong CTUMM nga kanunay nato parong gipadayon para sa makatukod patag mga balay, padayon lang sa mughatag dinhi. Tag 100 pesos lang. Muna itong per slot. Tingbon lang nato kwinta ang tanan unya. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.